everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. I love you, Judea. Mamatay tingali ko kung mawa ka na ko. Gugma man, o kaluoy lang kinigibati ko para kanimo. Pero ni ka na din sa kong kasing-kasing ranito. Andam kong buhaton ang tanan. Aron mahimong angayan sa imong paghigugma, Judea. Hinaot panda. Yan ang atong pagsupag sa gusto may tabo sa amahan mo sa Mr. Virgelio Beneferte. Dili unta kini magbunga o kalautan sa atong relasyon ranito. Barugan ko ni nga atong relasyon, no? Dili ko siya tugutang mugubain eh. Salamat. Salamat ranito, Beneferte. Ako ang ngay magpasalamat nimo. Kay sobrang akong kalipay nga gibati karon. Karon nga may relasyon na ta. Uyab na kita. Pero si Miss Brenna, musamot unya ang iyang kasuko na ako. Dili siya ang importante. Dili siya ang maghatag og kalipay nato. Kung ato siyang hatag og bili. Ranito. Hinaot pa unta, hindi ka mausapaw. Dili ka matarog sa mga pagsuway nga muhas mag-unya sa atong relasyon. Aron ako mapamatuod nimo nga waday ka masayop sa pagdawat mo sa akong gugma. Dili ka na mahitabo ranito. Dili. Tuod kid ako ang akong pagrespeto nimo. Iya, gipaabot yung kang moabot. Salamat kay aniya ka na gayon. Excuse me. Nakik-appointed ba ko ni mo ning orasa? Og niining adlaw, ha? Mr. Virgelio Beneferte? Iya. Miss Flores? Paliw ko na kong double check. Kung na ba'y nakaschedule na kong appointment karong orasa with Mr. Virgelio Beneferte? Please? Oh, man. Nausab na kayo siya. Masabot nga labihan ang gibati niyang kay ubos nga rikarako. Kining tanan, tungod ninyo ranito, Judea. Inyong kilugit ang akong kasko. Masinupakon kagayon ranito. Taod-taod ang wag mong pakita na ako ang misteryosang si Tomas. Dili ordinaryo ang iyang pagkasiya karong panahon na. Dako gyud kalainan. Diyos ko. Daghan ang mga panghitabo ang namugna. Suod sa panimahe sa mga Beneferte. Pero ako, nagpabilin nga maulang kay hapon. Padayon ng andoy. Sa daw imposible na kayong mahitabo. Gituyo mo ba kini Diyos ko? Araw na ako masaksihan ang umabot na katapusan sa kalibutan. Araw na ako makita ang tiyaba ug dangoy ko niya sa mga mahinulsulong mga kalag sa pag-abot niya sa gikatakdang adlaw sa panutya nga mao ang pagatunaw sa kalibutan. Willing kong ma-resign, Dad. Kung tinood man ganing losing na ang kumpanya. O nga nung dili ka man mo to, nga hinay-hinay namang gituman ni Birena Garces ang iyang bahad. Nga kung mapakya siya sa iyang gugma kanimo. Iyang buhian ang mas stronghold connections ni ini sa global market aron inanay mo hinay nga atong export o import business. Kaya kong bangunon sa inahinay. Kung unsa may niluka pa, Daddy. In the name of love. Binuwa! Seryoso ko, Daddy. Hatagi ko higayon. Bisag jutay lang higayon, Daddy. Aron akong kaestudyuhan ang strategy. Aron mo come up ang stability ini.
No! Daddy, Tungod kay si Brina Garces lang ang makahimo niya na. Sa adlang Biyernes, ipatawag ang emergency meeting sa tanang members sa production department. Nahukman na sa board of directors nga anha manangtang og mga tao. dili ka musangko sa unfair labor practice ang inyong nahukman buhaton, Daddy. Abi na kog, nanalipod ka sa maayong moral sa kumpanya. I don't care. Kung wag ka pa magkailan ako kung maunay masuko, pues, sige! Andam kong kawad-an og trabaho. Basta kay katabangan talang ka aron mausab ang pagtan-aw nila sa imong pagkatao. Judea, May katarungan si Mr. Virgilio Beneferte nga masuko na ako ranito. Ug mismo ikaw. Sayod ka gini ana. andam sa nako isilikwe ang tanang mapanunod ko gikan kang Daddy. Basta ni ka lang uban ako, Judea. Ranito, I love you, Judea Florante. ipamatuod nga tinuoray ang kugman nimo nga rin ako ranito Beneferte. Nganong dili nimo kayang litukon ang punga. I love you. Gugma ang gikinahanglan ko gikan nimo, Judea. Dili kaluoy. Dili pa igo nga gidawat ko ang imong gugma. O nga may relasyon na kita ranito. Mas kontento ko kung tugbangan mo og gugma ang gibati ko dani mo. Sagi kaingon ko na nimo. Buhata una ang pagbuhat sa angay buhaton. Aron patiun ko usab ang susama sa gibati mo nga rin ako. Halasa? Bale, problema gyud tinuod day. Sherlan, bisan ang sauna ko pagtugkad ang akong kasing-kasing. Kaluoy ra gyud ning gibati nako niya. Uban ada ko tinguhang katabangan ko siya siyang tinguha. Aron makabarog nga likon alang siyang ko kalingon. Unsalan, isa ra day. Unsaon naman lang. Unsalay may tabo niya kung usa ni mga adlaw. Imo ikay balag ang tinuod ni mong gugma. Be? Saon man? Ambot Sherlan. But, kung higugmaon ni mo siya, swerte biya kaayo day. Nagkakwarta ba yan siya? Sherlan, Unsalan kaayo, no? Isa ra, kung muplir ko ni Mr. Virgilio Benefuerte, ako po niton badagway. hoy, ikaw ron Sherlan. Bito, joke-joke naman, ha? Si Mr. Virgilio Benefuerte kanina naman. Sumkit tuyo ani ay. Yes? Unsay ako ikalagan, Mr. Virgilio Benefuerte? Please, iha. Let us start a new beginning. Dili pa uway ang tanan. Uya pa lang sila, si Ranito ug Judea. Pero nasakitan ako. Na-insulto na ko, Mr. Benefuerte. Oh, come on, iha. Nahibaw ko nga dili ka ingon niya, nagkadali mo surrender. Then, why not make a move? Kung mo manggay na ka ng dili pa manday uhay ang tanan. Wa ko mag-urong, lining mahina, iha. Nakadesisyon naman ang ko, Tito. Nga human unta sa mong kasal nila nito. Siya may akong tugyanan sa mapa sa katigayunan. Nga tuwa sa katapusang pahina sa dakong libro sa karaang kasaysayan. Kinahanglan nga maangkon ko ang maong mapa nga gipanag-iya sa karaang kultong sumayan. Hello? Nakapapaspikas linya? Mr. Virgilio Benefuerte? Yes, iha. Nagpaminaw lang ko ni mo, iha, Berena.
Sir, dili ko yun ni anak kadaotan. Aron sa ngunan mo sa maong gimbuhaton, sir. Supakon mo ba di ay ang imong agawon? Oh. Wala ko'y nahunahunaan nga paagi gawas na lang yun sa pagsampit ni mo, Eliakim. Krimen ang buot mo ipabuhat na ako, Sir Virilio. Andam ko ikaw panalipdan. Buhaton ko ang tanan. Aron ka panalipdan ka. Sir Virilio, Please. Karon lang ko ni hangyo ka ni mo, Eliakim. Ayaw ko palipari. Diyos ko. Usa kini sa dakong pagsuhay sa akong krusadang kausapan. Naibaw ko lang itong amahan. Nga dili ko nimo pasagtan. Nga naagagid pirmi sa akong loyo. Nagkaupan ako. Maluwi ka. Lamdaag ko. Gahi ko sa mayong tahan. Aron matuman ko ang pagtapos sa nasugdan ng kasaysayan. Nga nagsugod niya itong karaang panahon. Kung matapos ng moderno karon nga panahon, sa gihapon, ug sa tanang higayon, ikaw paghapon. Among lang itong amahan. Mao ang sinugdanan ug ang katapusan, ang alpha ug ang omega. Gikulpaan man ko. Ranito. Ayaw ka bala ka. Andam na kong duphal ang tanan kong mga tao nga naglangkob sa production department. Salamat. Salamat, Ranito. Kaya wa ka mo suporta sa planong unfair labor practice. Mubarog ko para sa tanan Judea. Aron way bisan usa ang matangtang sa trabaho. Kadito na sir ha. Ablihon ko ng pultansi mo tungod. Hayaw na. Sir, Eliakim. Nahibaw ka na sa angoy ni mong buhaton. Please, tabangi ko. kutob sa kumahimo sir. Dining kayo na, imo siyang ila-ilahon. Ug ti man igyod siya. Kay imong misyon ang pagdagit sa mga babae. Sir, Gusto ko nga si Brina Carces maugyod ang pangasaw ni Ranito. Kay plano kong hiusahon ang mga buhing salingsing sa kagahapon nga managhigpit nga kaaway. kana lang ba? Mauilig kong hinungdan sir. Ngano kinahalang yung buhisan o kinabuhi? Wa ka na ilabot pa niya ng bahin ay Eliakim. Busayaw yun og panghinabot. Pasaylo lang ko sir. Okay, kalimtan na nato ka ng bahin. Gusto to di ay. Ngano sir Virelio? Kung mahimo, karungan lawa. Himuon mo ang pagdagit sa ginganlan og Judea Florante. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.